Nangayo og katinawan ang usa ka amahan nga gitangtang sa usa ka kompanya isip usa ka utility nga nagbase sa lungsod sa Minglanilla, Cebu. Si Antero Taping Pacquiao ang midangop sa Brigada Action Center aron makakuha katinawan human siya gitangtang sa trabaho niadtong Pebrero 21, 2025. Giangkon hinuon ni Pacquiao nga daghan siya og absent gumikan kay mag-sideline siya sa laing kompanya. Subay usab nga kuwang ra ang iyang kita sa gitrabahoan. Mao'y rason nga nangyawat siya kung adunay manawag kaniya. Dugang ni Pacquiao nga gumikan sa kakuwang sakita, hinungdan nga natintag yun siya sa pagdawat sa maong sideline. Hinuon, napasabot ra si Pacquiao sa Brigada Action Center kung unsa ang angay niya nga buhaton subay sa legal nga proseso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.